balangay, ang mga tribo may panaghugya. Sila na nagawit, awit sa pasalamat, na malipayon sila sa pagsalop sa adlaw. Dito sa kusina, ang usa ka mama, gitabangan ni Nining, nagtakang siya og saging, samtang si Nico naghugas og plato. Ang ubang kabataan nagbantay sa tindahan, duha nagsayaw-sayaw, tulo naglukso-lukso, samtang nanglisbo ang aso gikan sa barbecue. Salog na ang adlaw sa usa ka balangay, mga tribo ay panaghugya, na nag-awit, awit sa pasalamat, na malipayon sila nga sa pagsalop sa adlaw. Dito sa kusina, usa ka mama, gitabangan ni Neneng, nagtaang og saging, samtang si Rico naghugas og plato. Ang ubang kabataan nagbantay sa tindahan, duha nagsayaw-sayaw, tulo naglukso-lukso, samtang nanglisbo aso gikan sa barbecue. Tanan sila wala, tanan sila nakabalo, kasinugdanan lamang. Tanan sila nakabalo, kasinugdanan lamang kadto sa bulawan nga istorya sa naghigugma ay na pamilya. Give a little, one love to everyone. Give a little, one love